Mauna na kay mangatkat na po og kuan kanang kakao. Mao gyud na siya og matagak kinta. Na po, gintahay og mataga kato naman sa tumoy, mabalik ng sanga og mapiang patambalasan, hilot di, di ko mo hilot, bahala mo sequel ng bukog. Kay mauna, ito anas tumoy. Hala, maura man si ko na mong tanak ni maliit sa unggoy. Tara na siya. Ay, og mabalik din ng sangawa ko. Uy, na. Tanak siya, Uy, mabuto man yun na siguro na siya gumutagak. Pirti ni maambot ni mamako, Ay, bantay lang, umutagak gani na. Awak sa. Tunggu lah. Bukan na pagol. Hindi may pagol. Butang sa bus. Yung kat-kat na sad. Dili jud siya may mutang basta kay diri naganis ko. Badahal blad yung panakaaning mga kakahuyan. Ambot na siya wako. Dito sa naara. Maurag unggoy. Bisag maong naglisod na gud na siya kay wa may hak-hak. Hala. Tikang nasad. Paghinay og bikad. Paghinay og bika ka kay basay makita ng imong itlog kay wa ra ka mag-brief pinapuok ra ba taraw pero way brief Na. Ano dyan, may bungaan ang nakita na ako nga sa may gikat-kat sa ibabaw. Na ay bunga kit-kit wala. Na. Hi, Mga katik-tik, magbang may saging. Saging. Lahat si mag Vlog. Ay, og insakto pa ni ako ngipon. Kani yung tana, hawad ko mukhaon og saging, pero karon dugay man makuha kay magkahilos-hilos naman. Amig yun May agin Lami ang ginawag niya, palit yung isa kagilom at dako sa konsumo ni mo. Marem tudan. Ay, pinakin pa daw. Ay, pinakin pa daw. Sama. Iwa ko. Nagkaon naman siya kaanang wala na ka makaon anak saging. Alang kayo ay. Ito. Wanang ginantos loob. Anak siya no, halang kayo. 1 tahun. Uy, halang kayo. Wala ganahan anak. Dugay man naurot ni akong ginamos nga di palit kay kanimang dagko kayo naman ako tes besoka. Sila kay di bang kay. Mura daw butiki ngano itos mo iwas-was man. Dagan. Sayang lah. Sayang. Kami sa una, try pobre man, may kaning saging, magbamahaw na mo. Pero ang sudan na mo na isinugba na itinuwa isda. Karon ang didire, merinda na pero kami, pamahaw pa ni Udto.
Sa gabiin namin maglungag og bugas. Paniod to lasad, karolang lasad. Hmm? Ano yun kapait sa una? Pait eh. Sila wako Unang- karon. Naanyad na ko sa kapobrehon nga. Huwag trabaho nga, bisag unsang trabaho ang mamauhan. Kay pobre man. Uban dire. Nga ako mga kumari. Unti mo pagputol sa kahoy, di ka mao. Pina. Asa bang putol? Abi ako'y magputol, anak kadugay ang taon. Amay, di ka putol. Napay magaling dugay kayo kay di makamao. Mayabo magtalaw ka kan mayabo na. Muday nga na, malinawak na magkadya nga, nagdilong ang lalabas po to. Kay kami sa una, na may tabo-tabo, kada Merkulis. Ang tabo, ang dalo ni nanay, gagagbay kita, dagtag-ingon maani nga, kuan, ginamos, anak. Kay kuan naman sa ako inahan. Magkuha sa dahon, maglaob. Ang dahon, bungganan. Panakutan na to daan, lami man. Uyap. Dili kay di man pobre dyan yung mga kinakapobrihan na to ang to at tunga sa bukid ang balay to at tunga sa kalubian. Bugnaw la. No, kay ubos dagat naman. Ano sila la? Sili ba di ay na batong man. Patong. Sila na. Sila gud na kito. Maorasan ni Uyap ipakaon dili kay busan man og siting takabok sili no na. Di ubo-ubo naman taan niya. Buti kayo dyan na. Lalo kayo. Ako ang tabang dito lang na sa pagkaon anang ulod sa ginamos. Kumalo dyan di. Sa lugan. Maram daw butiki lang. Ano, kita ata. Naa, Ay, atiklak na. dambi lang ang wait aning kiti maabot sa dungga ng imong bahinog at sana hinok na ako nawas nita. Gahit kayo ulo. Mura og sipat lang mo mata ni. Bili na isa kay basig napay mainam katuboy dala. Ipatong na diya sa kuan. Ya. Inaya ang baso mabuak gani ang baso ubuak ko imo ulo. Ay mga katiktik, maorat tong among vlog, ginaot nga nalingaw mo. Amping mo kanunay. Bye-bye.